Ang atong kuan karon, atong guest karon, atong gipaningkamutan tana nga makita gyud siya sa Zoom pero medyo tungod sa iyang location medyo kuan ang ano, challenging ang atong internet dito mo ng phone pass lang siya kay nga naman. Gikan ni siya, nana siya sa bukid. Oh, nasa sa Claveria, trending ni siya actually sa social media. Oo, kay nigawas iyang picture. Abi na kung kanang photoshoot lang to. Kay usa na siya ka 36 anyos nga amahan. Nga nagtrending sa social media tungod kay sa iyang picture, aba, nakatuga siya kagahi art, nakatuga. Oh. Oo, nakatuga tapos wala, ni-graduate pero siyempre pagtanong nimo sa picture mo nga murag idaran naman eh. Oh. Di ka balo ka sa ubang kagahi art pag medyo idaran na mo, hindi ka nga ay nanabig-skwilo eh. Pero siya nagpadayon gyapon siya o ni-graduate gyud siya, nakalampos siya sa college nga doon na siya degree sa business administration. Oh. Major in financial management. Oh, grabe. Kulba kayo ha. Ang pangutana ni isip, siyempre amahan na ka, di ba? Amahan na ka, tapos na kay anak, tapos challenging pa kay siyempre mo pang mga bayro nun anak. Yun sa niya nga, nagpadayon gid siya o wag siya muundang siyang pag-eskwela. Mo niya itong gusto nga mahimong inspirasyon karong buntaga. Alright? Ato ang gahi kabay. Oo. Certified gahi kabay. Nadiri karon linya sa telepono si Sir Jerome Velez nga silingan sa akong inahan dia sa Claveria, Misamis Oriental. Sir, good morning! Hello? Good morning, Jerome. Hello, Jerome. Hey, sir. Iyon! Klaro na ba? Klaro na ba? Good morning, gahi, Jerome. Klaro na ba? Congratulations kay ikaw nakalampos nakahuman sa kolehiyo nga dunay kurso nga unsa to ang kurso ni sir katong Major in Financial Management. Oh, correct. Business Administration. Kulba. Congratulations. Kulba. Jerome Velez. Salamat kayo, sir. Sir, si Kwan din ni sir, si Bernie Bitok-Bitok din ni og si Art. Sir, asa ka dapit sa Claveria, sir? Diri sa amin sa Cuba, ani sir, sa Ay, area. saan ni Aunahan na din natin. Si Gahi Jerome usa ka mag-uuma sab. Magumagi ko, sir. Oh. Mag-uuma. Nasyak Oh. kami, Gahi Jerome, by Jerome, tungod kay grabe, taliwa sa mga hagit sa kinabuhi. Imong gipakita nga pwede di ay magbalampuson gyapon ang usa ka tawo bisan gikan sa umahan. Congratulations sa makausapa. Unsay masulti nimo ni anang nahitabo kanimo karon by Jerome. It's a big blessing, sir, nga naabot ginabit akong na at gina akong pag-estilo. Mm. So, bedres po pa, sir. Hello? Hello. Yeah, sige sir. Oh. Tapos kanang unsa ang mga kalisdanan nga gibati ni Jerome atong panahon na. Oh. Samtang ikaw gatuon gaskwela. Daghan ka, sir. Gusto ni galit. Ha? Kung ang mga bata sir naibalon mo eskwela sir, ikaw sir napo kay balon sir. Lagi, sir, kay nagplano yung sila kay sa trabaho, mangumag, sa trabaho, mag-sideline, pag-ilaw sa uban uma. Kapag yung sir, sa Apo yun. Unsay plano karon ni Bay Jerome nga nakahuman ka na karon sa kursong Business Administration? plano na ko, sir. Oh, sa plano ron. Kitag, stable na trabaho, sir. Mm. Para pang So, planuhan kung asa. para makakuha sa kumusul, sir, kailang para pagkaon, sir. Mm. Bay Jerome, na ako'y gamay nga hangyo nimo na kung ugaling pwede ka makakuha og civil service eligibility test sa civil service, dali raman na siya, no? Kung naa kay mabira di ang mapatabang nimo unsaon ka na may online ana nga mga registration karon, palihog ko sir og take pud ana nga civil service
kanang eligibility exam. Pag naa na ka ana Sir Jerome, gusto pod ba ka mo trabaho diha sa gobyerno kay naatay mga kauban nga mga kaila, mga amigo, mga kagay nga nasab sa gobyerno, pwede ka namo marekomenda. Okay ra nimo? Okay rin guys, sir. Ayan. Very good, Kaya very good. samtang kuan kay pandemya man karon, kuan, samtang ikaw gapangita po og imong ma-applyan, kami po dire mangita po pamaagi kung asa ka pwede makasulod og panarbahuan. Okay ra ba nimo? Okay rin guys, sir. Kana, very good ka, very good. Okay. Kadyo lang. Tambag. Mga tanong lang ko sa imo, Boss Jerome. Taga Claveria ka, pero nag-eskwela ka sa TCC. Unsa may style na nag-boarding house ka? Sir? Nag-boarding house ka? Sige maglaro, sir. Unsa mga nag-boarding house ka? Wala, sir. Uli ko, sir. So everyday you ka mo uli? Dari din. Sir. Claveria padulong sa kuan? Ang klase nimo by Jerome, unsa man na kada adlaw na o kada gabi? Kadadlaw, sir. Sir. Taga-adlaw? Grabe, no? Oo. Tawsa! Giunsa man to nimo ang imong mga anak nga mabilin man pud sa inyong balay, ikaw ga eskwela. Upat ka tuig ka na nga agwantag yun. Pati ka tuig, sir. So ang mga Grabe, no? may galing kay kisa may magbantay po din sa mga bata, sir. Kung ikaw may eskwela, imong mga bata ga eskwela pod. Okay, eskwela po, sir. Ako asawa, sir, Ate Mantail. Very good. Sir, may galing, sir. Nabato yung mga panahon, sir, nga murag ni surrender ng kaundangon na kamo eskwela, sir. Kay tungod sa kalisod. Ano dyan, sir? Pero nga nung wa man gyud ka muundang, sir. Lugaw-lugaw na. Sa. Lugaw lang birada. Lugaw-lugaw. Lugaw-lugaw na. Para lang yun mo survive. Oo. Pasti lang paita, no? Pero ngano man gyud sir nga bisag unsa kalisod kay nay uban galing dia sir, di lang mapalitan og cellphone, di na din ganahan mo eskwela, di lang mapalitan og bag-ong pantalon, di na din gan mo eskwela. Apan nganong ikaw sir bisag sa kalisod sir, imo man gyung gipadayon gyud ni sir. Padayon ginagos. Hello? Ako lawas po, sir. Geology na sa kuan, sir. Kanang mabulan winit, sir. Gay hangakon ako. Ayay. Oh. So dapat sa imuha naka-aircon na siya, Bern. Dapat naka-aircon na day ka? Kanang magdaro ko, sir. Kung sa imong matambag sa mga Sige. tanang mga ga-eskwela karon og doon na pay damgos kinabuhi. Labi na katong mga kaedad nimo, labi itong mga tatay na o lolo na. Oo. Unsay matambag nimo? Matambag kanila nga naapay damgo niya sa ilang tan-aw murag imposible naman yung mga butanga mahitabo. Mensahe nimo para kanila by Jerome? Maugid, sir. Kay sir, ang imong storya, sir, nga nanalagi, ulahin na ang panahon nga eskwela kay taon mo na itong bat, kalagi ko, no? Nga wala gyud dapat mo pugong sa imong damgo by Jerome. Lahat na ako. Ako na ni padayon. See? Tanawa, inspiring kayo ni kang Ang imong tatay. anak, pila ba yung anak ni by Jerome? Pat, sir? Upat. Oo. Pila yung edad nila? Doang elementary, sir. Ako high school. Duha ka elementary ug duha ka high school. So sa imong gipakita kanila by Jerome nga importante kini nang hinaot pud ikaw nga pagasundon ang imuhang mga tunob sa imong mga anak. Maugid, sir. Oo. Di yan sa pa, sir. Takot diri ka na, sir. By Jerome, gapaminaw pud baron ang imuhang misis nimo? Oo. Nasa imong abay dia? Unsay mensahe nimo sa imong misis nga grabe pud ang iyang sakripisyo aron lang ikaw mulampos istoryaha siya karon. By Jerome, pinaagi sa atong programa. Okay, sir. Oo. Ako, nakawa, sir. Sama sumasawa, sir. Unsay ngalan ni misis? Plano niya, sir. Trabaho lang niya ako, sir. Ang iyang unsay ngalan ni misis? Unsay pangalan niya? Say pangalan? Jonah, sir. Jonah. Si Jonah. Uy, Sige. Mensahe para kang Jonah. Madam Jonah, kang Mrs. Jonah.
by Jerome. Salamat kayo sa akong asawa nga kuan sir kanang iya ko pong gi sila. Sa pagod mo siya. Sa sila. Salamat po kasi magmanikir siya para magapagtubil ko sa motor sa pamilya ko duwa sir. Pantubil sa motor. No? Alright. Pero by Jerome, grabe, inspired kami sa imuhang naabot karong nga mga panahon ha. Hinaot nga imong kunakay makita nga mga batanon, na kay makita nga imong mga higala nga duna pay damgo. Padayon pud silang dasiga sa mga imong gidasig ang imong kaugalingon. Okay? Alright. So sa mga batanon lagi sir nga kuan. Ayaw lagi mo sa kuan pang paganti. Sa sundal nga kung ikaswelo mo sa karo. Ayaw undang sa pangandoy, no? Ayaw na pangandoy, correct. Alright. Jerome! Salamat and congratulations, Wow, Jerome! basta kay nami number ni mo ha. Salamat ito ko sir. Oo, nami number ni mo ha. Mo contact mi ni mo ha. Salamat ko sa kuan sir. Sa Community College, faculty. Sige. Sa akong mga classmates kayo. Sa iyong mga classmates, shout out daw. Salamat, Jerome Bele. Basta kay mo, maningkamot mo na namin number ni mo, kontakon ka na mo po, ha? Oras! Dagang salamat, ha? Kay Kagay Art, mo na siya akong giingon. Lami kay siya ako sa ato sang bisag sa iyang despite sa edad, sa kalisod. Mo nang gingon nga pag gusto, ang daming paraan. Correct. Tanawa, di ba? That's very inspiring. Ug tana ka mo diha nga nagtan-aw na minaw, ma-inspire mo anang ingana ba nga si tatay ba? Nga dili pa ulahi ang tanan. Pero siya tanaw reklamo ba sa gikapoy na siya no? Gihangak na siya. Nanay diferensya. Grabing daro, hangak na. Hangak na. Kani, ato ni i-address sa tanan nato mga kaygalaan diya nga duna pay mga pangandos kinabuhi apan sa ilang pananaw daw sa nalumutan na lamang kini sa panahon. Timanin ninyo mga kagahi, timanin ninyo kini. As long as you live, walay ni undang nga ni daog o walay ni daog nga ni undang. Lah, grabe kayo. Alaw kabalo ka, mo gini akong pangarap na ako kay sa una college ko. Namasag ko'y makita na kanang na classmate na mo nilingling na kanang mga medyo idaran na sad ba nga nagpadayon gyud gihapon. Marang mas ambot ba mas matas gyud ko aning mga idaran compared aning mga medyo bata-bata. Mo nang pohon pag mudako ginig maayo nagkadako nam nitong gahi community. So ako gining pangandoy ginaw kagay art na nagitay ka ng mga scholars pohon no. Kaning may ani ba? Kaning may ani nga mga tao ba nga kana bitaw ma-appreciate nila ang imong tabang ba? Kana may ana pre ana nila. Matagaan nimo sila matag-adlaw nga pre na panggasolina landaan, kaon-kaon na. Kabalo ka gahi community pa lang. Sa gahi community pa lang. Gahi community. Ito ang mga believers nato sa matag usa. Ha? Muna kung pangandoy yun nga pohon nagyutay mga kanang scholars kagahi art ba nga kanang pohon. Sila mo suporta sa ato ang mga damgusab para sa uban. Correct. Tamaan ni Genesis Raran. Good morning, Ivory Staff, Osmeña. Oy, good morning. Salamat sa iyong pagsuporta. Pagyapon matubag ang pangutana ni Joy Martinez. Unsa man gidaw ang answer Bernie sa mangga, hilaw o hinog. Ma'am, na bago lang ginamo na suta, amo man ipa-imbestigar giagi na mong laboratory te. Mansanitas dito, ma'am. Na-zoom out lang, na-expand. Na-expand. Mura lang din siyang mangga sa pagsusi na mo sa mga clinical studies. Na-realize, bago lang ginigawas ang result, mansanitas dito, ma'am. Sa ato sa good morning ilan ni Jen Joff, mga reactors na to, kini, likers, sa ato ang gahi di ba Pres, Jong, Florentino, Jong, Dumlao. Kuya. Hello, Ron kuya. Alaba, Alros, Flores, Rod Directo, Clifford, Ogimas, Mihila, o kanina hinapon rin nga din nato mabasa, Anthony Yosef, Anton Teruel, Lucy Omega, Brian Dwight Goods, Ma'am Joy Martinez, Jing Hangaw, Jun Alinas o Bagusan del Sur, and Tino Siangco. Basaw na mo ang uban sa pagbalik lang sa Gahi ni Bay, mamugas sa Mega Jun lang!